karon sa Kampajud. Ay mga amig mais dito. To sila Pizarro. Sa isang angka pa along Pizarro. Tabi na to spawn guys. Kanang amigong Papa Gabriel. Na ko na dadaghan na to mais. Upat ko na to kaluna to isang mais. Grabe, upat kaluna ko gihana we. Maso na kay highway. Aw kanang highway kanang semento daray pud. Highway. Tagsar sa ribay dari padir. Ani dai padung o kandaghang bay. Rondan hingan ni. Bukid-bukid sa hadlek dari bagkuan, ni baklay. Dari tala guys. Karon pa pag ko ngariguan, karon pa pag ko katamak na lugar, Kampajud, tagalis siya ko pero karon pa ko kanganhi. Sekad. Pa. Ay ka kasi mangkangani kay si Papa Gabriel naman ni uyab dani, si pamisita. Himaylihan dyan Papa Gabriel guys. Ini lagi ni. At pikas. Okay. So, padong mi karon guys sa Kampajud. Bani mininjo kaya maka abot pun mo dito. Kasi santad kraho. Ha? Si Shirley? Ang classmate ni Juan siguro sila. Ila Shirley, taga-dani kuno. Taga-dani mag-ang classmate si Shirley. Okay, ada man dai na rin mga bahay nga na pa daw. Ano, naibayad to. Naripod. Ano may mga bayad to dito ay babaw. Na dai bayad to guys to Sana dulu. Bay na madam. Ha? Kana bay na madam kana? Guys, di na mi dares koan. Kailan Papa Gabriel mga mig mais kasi natog siguro grabe kasi kapag sound sila silingan ayo sirado man dari Makan. di man no lagi sabing sabong ayo hoy nasa na ba na pasaan naman hinunig mais tanawa guys Ibis mo tumis ng maisan. Guys, matumis isahang maisan. So katoy sa pasan ganiha, ijaha tong gi-deliver. Isang kaila. Ato tala to sa isahang kuan. Ni along Pizarro. Gagmay gligid. Di kasud. Sangko. Nagbayad na Ramon. Ha? Amo ni bayang Ramon? Hanang lubi dari guys. Mi ada sangin Darat mo ikuan guys. Fresh ka azo ag kahanginan. Fresh ka zug hangin Mi sangin Ada lami sangin pa no? Ha? Dani lay de boy. Susan de warm di Nada dari las kuan guys anhing idi boy. Napa to? Banuban to namo. Hoy nagkuas dul-dulo na. Kuan mo guys kanina mo ni himuunsang unlan. Ana. Diya man day dul-dul dare. Sakto na yung pagiring-giring lugpitan na ta daring dul-dul. Na guys. Himon man ang unlan nang ijahang kuan kani ba? Ya. Himon na jang unlan guys maragapas na. Umuka adjo. Kala ka. Sunod lang papakadadyo na sila. Well, at tumida tos maisa ni ja. Nagchat-chat man sila sa Papa Gabriel. Nahagad man sila nalagi kuno ijang mais. Ito isang kamaisan. Suroy-suroy ta dari guys. Magkuan ta huy ralami saging hinog naman ang sagingan Paho pa. Dai saging sigbaligja re. Ano? Nanang hinog na saging to nang hinugan na. Sayang. Remy guys, wait, aku ambil
Sa maisan. At ya. Dako man day maisan di ay. Grabe. Kabuhi na nig 5 ka asawa. Kato apil po to. Grabing daghanag mais oy. Papa dito. Pastilan daghanag mais. Pila man ni kaluna? Sus Ginoo, grabing daghana. Guys, manguha sa ako og kanang kuan. Manguha og mais ana ra ka kay dapaw. Manguha ta og mais guys. Pero lami ka zo oh. Tulur dua ka buko. Ya. Kana ta. Ito na may kinuha dito. Yung Facebook po. Uy, lami ah. Yan na guys, grabe man dayong dakuan ni sa kamaisan. Kani. Unang luna, sunod ikaduha kadto sa to didto kuno. Tu apa dito likod, di na ta mga to kay marag lajo-lajo na. Basta nakakita ta sa isang maisan aron naka to. Karlan to lujo. Napay karlan na nimo. Grabing kugihan na jud ay ni. Pwede na ka maminsig 5 ka asawa. Kakas na kamo. Grabing daghana man day nigduma day ay. Mabuhi na ka jud ay ni magmaminsig ka kutro. Okay. Hing tagam day ka una. Awa. Tagam ka? Nagkap mo kay. Jaan gyap. Wad ang paglaom day. Sara rin baji. Murag na magkakachat kay nagtutungtong naman ay imong ko ang cellphone. Mong cellphone nagtingtingag man. Ito guys. So tara isa naman may gipanguhaan og mais to ah. So dara na mining kon dari kay aron makakita putas isang kamaisan. Grabe nakakazo na ah. Super dako jud isang kamaisan. Halos mais oy. Mais pa imo ga. Padong na may uli. Kato na may mais. Hangat ang batang bazing hangat ka Kimi. Hi guys! Na yung palit. Di sa makagikan Guys, kanina ito mas bunjog. karon. Kanina po sa manguha og mais. Bitaw. Gahe guys dito Miss Bunza guys wala mo ko kada og cellphone kay nagibili ng cellphone kay luwat unja. Sabot man sa papagabrel nga mag kuha lagi mig mais kay dahil si jahang amigo unja. So mana ni ron. Kuan mi daan ni ja og mais. Totoo na dito. Grabe dakaan ni sa mais oy. Lami to anagen ba. So to kato isang gihatag na mga motong anagen amang latanan. Gara jeng lami ah. Pero mo ba na sa pahinungdan kay di ba dala magtanong og mais. Makahangag pag ilong ko dami. Napita pero lami si Jages kay presko kaajo ag kanang hangin ah. Lami kaajo hangin. Fresh na fresh. Hangin dyan siya. Lami as hangin nun ah. Uy, lami as hangin oy. Hangin! Nice pa da view dito guys. Wah. Kanay sa view diha dapita. Kaya po yan. Das likod, da dapita likod. Da nagilas idiboy. See 1 2 3 go. Kapoy na gamang bajing kamating. Kapoy ka? Ha? Dana tayo mais. Ay, salamat Lord. Basta ang likod mo. Eh. Kayo, ikibasa ang likod. Basa ko nang lujo. Nagdadaman sa panjo. Kani may bata. Magdadag panjo kay rong ni masing tanag lujo. Ha? Tiyaw. Isa mo ko na may patilamon guys. Salamat. Thank you. Ga. Wow. Di magdugay. Kanon sa mga magsanggi kay mananggi mig tabang. Abid. Bedi ay. Okay. Salamat to, salamat. Salamat Kazo. Dangog grupo. Lag na to. Karangi. Puhon. Tagaan ka na mag-chicks. Bitaw. Tagaan ka na magdaga. Ha? Tote geng-geng. Harus sami. Salamat ha. Long. Thank you. Ha? Oh, kay murag kabundak na naguwan. Buhon na, balik lang may puhon. Ano may guys, hindi na may. Okay. Puna. Murag kabundakan padaguan na ah. Bundakan naguwan. Oh. Magagdagam. Ay, tuy, ka-cute. Cute, ito na lang. Isugod na to. Bali. Lahat, buka ka buo. Ano pa pa? Kaangat na dyan ko
Ha? Hangat ako. Giangat ka. Giangat ka baklay nak. Ha? Kasunod to pa ka. Karon man. Ha? Kahangag gud pud makahangag og ilong guys. Hungag na kahe. Hangag patadag ilong mo sama tag hangag dani. Hungag na kahe. Lagi. Ha? Samad ka hangag nak no. Grabe. Salam po. Baboy na. Nababoy na. Unsa? Nababoy na. Wala ka pigi-pigi. Galaon. Galaon ang bibi nga mo. Atas kulahan ma'am. Mas papagabril na una na. Pero mo. Pas ana ni jag mais. Kailangan na. Salamat ka Diyos tag-ija. Ang ganun lang tasmit na mo man. Nakatawa na. Kaya ako may samot-samot. Malaki baboy-baboy. Minsan man ka. Ang kong sir. Kaya ako kung hantod magundang. For 6 jag kasi mong suotron. Ato, dali. Dali ka na lubi. Naklay. Hanghang nakabinaklay. Mo na diha. Ngayon pa na lang wakong niuban. Hang naman. Nagmahay day ka. Ha? Palumang lagi kag kujog mahay lang lagi kaguwang. Nagmahay ko no sa gas kaning kujog hanghang ko no siya. Tanawa lagi. Mo na ron. Mo na diha. Kujog pa more. Nga naman. Hangangan ko na siya. Di na ako sa makujog na mga guys. Nasa mga bukid eh. Pagwila man. Nah, saan naman yung sandal? Niluag man. Dito ni pag niya hindi. Pero niluag lagi nga man na. Ninggamay dahil kintay mong tiil. Sige, nagkakakan. Hindi. Pusong. Ito na. Hay, abot na yun pa. Wala ko hanghangon. Si Papagabril. Hangat ka pa? Na, madagyan ng dari nga lang. Tanah bulduson, no? Bulduson, babutang ang karsada. Ang sentro to dad to. Napanjo. Uli na may guys. Diyan na kamang mais. Tilaubon ko na mais, Papagabril. Baliktara isang panjo ba? Talikod. Ninsa kabe? Hanggang ako. Di na ka mauban sunod? Ninsa pa di na ka mauban sunod. Kay grabe lazo ah. Ito na may guys. Kay nagmubunag aguan. Namat ajo. Para to lazo manipod. Namat Lord. Anyway guys. Lord. Hangat. Ha? Okay, Eddie boy. So, nagpusuan. Tabukon to day. Tabukonon pa no. Tabukonon. Doon sa mesa. Nagkupikas? Susan, doon waram na ikway na itong Eddie boy. Hanhing. Wapat ko na. Tigo. Ako rin. Turoy. Paano mo? Saan ka man niya? Huway naman sa to. Tagbang na may guys. Tagbang. Ha? Hindi. Ilang agian na hadlagan kay mingaw. Wapay mga virus na plin. Rasada. Ohon siguro yung mapuno na panigbahay din eh. Ala, dengan niya, mau nagbaklay. Lasok man tayo sa bakladson. Iluyahan ha? Yes, luyahan. Libi, batan. Sila. Ala, nice lagi dito. Ito ah. Hindi to at bangs bukid. Ah guys. Bangsa na bukid. Ala, oras mo tayo na bangli ay. Hinay ra sad guys, basta nga tagbangon. Okay. Delikado ni soy mga brake nga karon ano pagong jud importante gyud mga brake.
pagawas dari guys kay highway naman. Bibinta na po kay dito sila sa highway pa no. Highway naman dali. Okay. Highway na. Hindi na may. Yeah, may highway. Ay, sir, maglantaw guys. Bye guys, dala miss bye. Huwag salamat na ginoo. Kaya may abtis uwan. Raman juga uwan na naglibot. Agdagum. Amang mais sa kasalupin. Nga dako. Yan na guys. Amo nang pakpakan sa mga alatanan. Pero di naman si sahudtan og dahon. Kaya hindi makabuling-buling ba. Yan na. Isa ka salupinan nga. Bulang hoy. Sa kasalupinan nga mais. Guys. Ata na silang pakpak. Kaya rong dali ra sa lutoon manipsa nato. O baga kaazo. Dugay sa maluto. Baga sa kazo guys, dugay sa maluto. Kani tambaw ko nunis kanang naay kuan kani tambaw nis mga kidneyhon. Kanina. Ang sila. Dan. Lipsan. Lipsan pa natin lipsan. Kung dali ra makuan ba. Okay, ready guys. Nami lataan ng mais guys sa kakalderong dako. Okay, so takang na guys agamang mais. Ay, padabdaaban ron mabuka-buka na ni. Guys, na naluto nagadagamang nilatan be at nga kuanan tilawan. Ug majo ba? Kare mo yang kuanan guys. Mas papagabre tamis ko na yun siya. Tilawan ka ni Rono. Gan sa baga ni. Hala guys. Pakpakan papagabre ag mais. Oh, kalami. Wow. Facebook. Lami pare sa nog. Ginamos. Ginamos. Bitaw guys. Lami dyan sa pare sa ginamos. Kaningan ni. Lami kem. Natilaw na. Guys, nganta na yung mais. Agdua ka kuyas pa pa to, busy pa. Ita. Kuha na, makipangag man ko. Oh, kalami guys. Wow. Uy, kalami ba? Uy, dabong pa dyan ka azo guys. Ang ba dyan, dabong nga. Right. Hit mo na eh. Okay. Isdalan sa sabot. Ay. Nganta guys, nganta. Tamis. Yummy. Tamis ang sabaw dito. Ang tamis. Yummy yun. Ito mo. Tamis. Nasaan ito? Ako po na. Yummy. Ikaw na yung mga galing na. Guys, racing mo eh. Kit pa nga. Para mahingo ng imong tarag. At ang kuha ng tarag la. Purple. Mas simple pa. Pwede pa pa. Pildi na mi. Ang tigripak sa mani. Si Papa Gabriel o si Kimi Kimi girl. Abdikado sila mga ripak guys. Daghan na mong niripak. Ngunit mong balik dyan sa school. Tag 5 pesos lang ni guys. Diyan magripak. Ini kamanda ni magripak na po na sila og popcorn. Morag hapon. Same price. 5 pesos. Abdikado na sila magripak guys na. Kumbati! Yan na po siya maparipak niya. Sa? Bala mahiwi. Pak guys. Uy. Daghan. Video-video naman ka na naman. Ganit ka na nabang. Uy, nagkuan ko, nagluto ko ganang na popcorn, jama. Tahang lulutong popcorn sa buto-buto na. Nagluto pa ko popcorn guys para mangbalik siya og maila pa ni repacker nilang duha. Kay mag-ima man ko. Ang ko gima ay nagman popcorn. Wala kumbati mo diha. Kumbati mo diha. Part niya ni Papa Gabriel sila kanunay. Repack og kuan na ay mani og kanang na ay popcorn. Isi, nang ikid lagi mo dai.
Guys, agamong popcorn. Sorry, pako na po nilang papagabril og nakimi-kimi. So, sila may partner. Dahil sa agang partner anza sa maghulma og kanang naayem mas Kuya Kinkin. Agamong tilaw si Kuya Gail. Muni, tariya-tariya ko andare guys. Kanang kuwan sa bahay. Oh, repack na sila sa papagabril. Si Kimi-kimi. Dong. Humana man sila repack the rest money. So hari dapat sila sa popcorn. Murag ang kinahanglan da pa kutsara nga dako. Di kutsara nga gamay. Kutsara dako. Murag ba? So mag-repack na pa sila sa popcorn guys. Papa na sige pa kong luto. Pa guys naglupad-lugpad pag popcorn ya. Luto. Ano nagkondari arong di mag kuan kusik-kusik. Takuban din sa guys kay uli na takuban aw. Ganyan sa takuban na muro na fireworks. So guys papagabril og si Kimi may mga repack kay ako may tig luto. Gama na ko giyema guys. Mano pa ni amang hulmaon karon. Giyema na dis. So yan ay magkuhan guys og giyema. Latik ko na siya. Mura ka maglatik ba? Latik ko na siya. Nagkahaman hulmaon. Ya. Butang sa na ay white sugar o hindi sila madikit-dikit. Ano ya? Karaw na dyan, hindi mo dikit ang skilid, di mapagod ba? Kinahanglan nga sakto ra ka kusgan ang kadyo ninyo orang di siya mo dikit kaug. Palabihan og kadyo na. Sunog. Lagi. Dikit. Then na guys, agamang popcorn, repack na pod. Repack na agamang popcorn. Yan na. Popcorn og mani. Repack na gajud. So, kulong tatagadahan ni Badjo nun. Kaya maggama na pod miss. Yema. Yapon ka? Yapon tawag among bajing gamay.